nga gisuta sa kagamahan ng probinsya sa Misamis Oriental pinaagi sa Provincial Social Welfare and Development Office kun PSWDO ang kahimtang sa mga nasunugang pamilya sa Purok 1 Barangay Kasinglot, lungsod sa Taguluan niadtong Agosto 23, 2021. Nahitabo ang sunog sa milabayng mga adlaw ug karon temporaryong nahimong evacuation center sa mga apektadong pamilya ang Kasinglot Elementary School kung asa mikabat sa 159 ka mga individual gikan sa 40 ka kabalayan ang lakip gilamoy sa kalayo. Ang PSWDO nagpahigayon og usa ka intake interview aron ma-assess og tarong nga mahatagan sa insaktong financial assistance ang tanang biktima sa umalabot adlaw human niagi sa proseso og dokumentasyon. Sa maong pagbisita sa buhatan sa PSWD, taliwala sa kasubo sa mga biktima sa sunog tungod nawadan sila sa mga puloy-anan, lakip pa kabtangan na dasig gihapon sa simpatya ang gipadangat sa kagamahan ng probinsya ngadto kanila. Kung diin dako ang ilang pasalamat nga wala sila nalimtan niining pagsulay nga ilang nasinatian. Matag karon ug unya makanunayon ang pagtubag sa kagamahan ng probinsya alang ngadto sa mga labing nanginahanglan. Hilabi na panahon sa kalit nga mga katalagman. Mandato gayon ni Governor Bambi nga tabangan ang tanang mga biktima nga maatiman og sigurohon nga dili sila mapasagdan. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera. Ako si Lamber Regian Amor Maygay. Alang sa limpyog mataro nga panggobyerno, padayon Pilipino.